Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Maong paghubo kay sutaon ko ugwa kabagyod maghimo og milagro uban sa laing laki klina. Paghubo bangag sa ilong. Oh, kanus ka lang nawagtangan og pagsalig nako. Ha, Major Gaspar? Sa ko nang giingon nga dili lang ko gustong magbata og buntag. Okay, Nia, maghubo na ko sa akong sapot sa lawas. Oh, Okay, nahubo na nako ang akong blouse o garsones. Bra og panty na lang ang nahibilin sa akong lawas. kadiyot. Kaya kung sutaon kun wa bagyo'y bahong laway sa laing laki nga nipilit sa imong lawas. Ah, Ayaw pagliog. labihan niyang nakasimot nako. Gikan sa akong libog paingon sa akong dukan. O pati ko na sa akong may pusod. Bangag sa ilong! Unsa na? May natimahuan ka bang baho sa laing laki? Wa! Oh. Andam ko ikaw sabton, Major. Kini be, kini. Tagtangan ni, kini. Oh. Kini. Kay simhutong, kunang dapita di ang tarong. Kana. Kining akong bra? Oh, buwan na. Okay. Nana, nahubo na. Be, ayaw pagliho ka. Bukid, be. Kalamig na yung bukaan sa o. Magpukong langit ko. Oh, unsa na? Nasangit sa kong ilong. Wag yapon ibaho. Onya, nahuban na ba ni mo ang pag-check up na ako, Major Gaspar? Kadiyot. Iyag-yag ang katapusang paraha. Ha? Ang katapusang parte sa imong lawas, napay nahibiling hapin. Hala, hubua kay posibleng naa diha. Okay, sige. Karon ka. Isupra na ka. Oh, niya na. Nahubo na ako. Kaya luhod ko gamay. Ang angay ini. Ihilamos sa imong naong. Punta ba ng... Hilamos ka lagi. Kalangsi. Murag isang dubog. Langsin kayo. Nakas ikaduhang Lina. alaw na ako sa akong menstruation. Aha! Bangag sa ilo! Ginoo, tabangin tawon ako ni kahimtang na ako karon. Nahadlok ako nga tingaling mo na kini ang akong katapusan. Mamatay na tingali ko, ani. Hinday, Aliyah. Dili na tingali kita magkita. Dili na tingali. Oh, nanay niya, sa pultahan. Siya ka na! Ang mga kriminal! Huwag ka na nahitabo ba, Sarge? Si Puto may pasapot ba eh. Ang ilang kitagit nila si Butiyang. Dili pa kumpirmado. Pero may dako nga posibilidad nga mo ka na nahitabo niya. Bay Sarge, naluoy kay ko ni ng butsyang.
Nawagit ko sa kong huna-huna sa dihang gitugtan ako siyang mulakaw kay Musimba. Ug wa na gyud siya makauli pa sa bahay. Dako siya og nahimong tabang sa akong kinabuhi. Dili kong katukot nga mo ito tang may tabo niya. Bay Sarge, Kilti ko sa akong gipakitang pagtagad niya ito niya, bay. Tungkol kay ang tinuod, wala ing balik siya nga akong pagkagsuod niya. gusto na, Bay Sarge. Gusto na. Pangitan taon agi, bay. Aron mabalik na sinabuti nga buhi pa, bay. Kutob sa kumahimo, Bay Sarge. Kung bay mo, magawas ko din eh. Aron makatabang sa pagpangitan ni ng butyang. Ayaw. Ayaw ka na buhata, Bay. Dili pa ka na itugot sa doktor nimo. Kami nang mangitag paagi by Sarge. Dinhira ka. Pagpakaayo. Dili na to dungagan ang problema by Sarge. Gusto si Alias sa iyang gingon, Bay Sarge. Magpakaayo ka. Aron di mapunan ang problema. Bay, Misael. Misalia. Kilti kay kusa kung nitapo karon ni nabutyang. Ayaw ka stress lagi. Bitaw by Sarge. Kay mismo sinang putyang, bisan todog nasakitan siya. Apan iyang natukan, nga dili niya mahimong itutot ang iyang kaugalingon diha nimo. Di na ako mapasaylo akong kaugalingon kung si Mako. Kung may daot ang may tapo ni ng butyang. Di yun. Asa pa matagikan din sa ospital. Human na to pagkisulti sa doktor ni Bay Sarge, mudiretso ta sa presinto sa kapulisan. Si Captain Clintringa, imo na bang napahibaw? Oo. Apan, epektibo na karong adlaw ang kinalit-kalit kaayo nga lahugay sa hanay sa kapulisan. Huh? Ato na siya ma-assign sa NCR. Unsa to? Kakalit good. Nahitabo kini human na intercept sa intelligence ang assassination plot batok sa PNP chief. Kay mo ani day unta sa tundapit ang PNP chief? Maluwiin tao ka na ako, ma'am. Tabangi ako nga makagawasan ng dapita. Gikasubo ko kaayo ng butyang. Apan kamatayon mao akong mahiaguman kung buhaton ko kana. Jay Jalan? Nahibaw magyud ka nga na ay hulga ninyo, di ba? Ay, oo. Nahibaluman. Nag-amping na lang unta kasi mo mga liho. Wa unta ka mo gawas-gawas. Ilabi na nga ikaw rang usa. Nawala na yun. Mamatay na yun ko ani sa mga kabot ni Major Gaspar. Pasaylo agi ko na. Ay. Huwag ko mahimo niya nang gihangyo ni mo karon. Ay, Ginoo. Kaluoy niya tanahon. Gusto pa kitang siya nga mapakabuhi. Lagi. Selamat lagi. Selamat Mansur, selamat. Ay, what's ito, Mansur? Ang bino, tanlas kayo. Gusto ka. Do. Kabantay ka. Kabantay sa ko. Tanlas kayong malong bino imnon. Lami kayo istuton lang. Lagi. Nangutanay ka. Kung saan ka ng atong dinakpan. Unsa pa? Pat yun. Aron mo nga sa tumang kalagot ang bangag sa ilong na Misael. Ang squadro. Ha? Ikaw, Mansyo? Paya. Asa maga? Gusto ka bang mutilaw og langit o manso sa kababay? Ay, mutan na ka pa man, kabantay ko. Kabantay siya, ha? Kana na yung dinakpan. Babae man na. Pahimusli. Samtang buhi pa ka na siya.
Baya, kahila si mong amanga ka. Mili pa magkagbatanon. Pasilon, tanuga mo imo. Unsay ko ikatabang. Wa, Binjak. Wa. Kinahibaw ko. Nga lakip ka, dili paminaw ng imo hangyo ni Glina. Tingalag dalimot ka nga dili si Glina ang midakit sa katabang ni Mamalia. Kung dili si Major Gaspar. Apan tuwa siya kauban ini. May relasyon sila doyo sa kasayuran sa Major nga hilom sab kamong na ikalambigitan og si Glina. Doon ay rason si Glina kung nga nung mas gipili niyang adto na magpabilin sa kagaw ng Major Gaspar. Binjak. Wa mo lang kada makita. Tungod kay nasanapan ka sa kasuko mo niya. Humaniapat siya si General Mart Uknis. Way kapasayloan ang gihimo. Bahiran gid niya kinig kinabuhi. Iapil unya ko sa iyang kamatayon, Misael. Kiniano niyang higayon na kaaway na sab ko nimo. Ayaw ko kagita. Ayaw sab ko kagita. May mo magkamatay ta dinhi kay kitaran duha. Kitaran duha ang niya nining dapitan, Binjak. Sige, buhata ang unsay gusto nimo. Andam ko kanunay nga panalipdan ang ako kinabuhi. Abi ko mag-aliado ka, Binjak. Kagaw ka mo sabi eh. Panalipdan ko lang si Glina ug ang gugma ko ngadto niya. Busa ayaw cute. Ayaw cute, Misael. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.